Matthew chapter 13, verses 24 to 30. Matthew chapter 13, verses 24 to 30. So, balik una ta sa pagbarog palihog. Matthew chapter 13, verses 24 to 30. Verse 24, unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, ang paghari sa Dios na isama sa usa ka tawo nga nagpuga sa maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og mingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man ang mga sagbot, diin man gikan ang mga sagbot." 28, siya mitubag usa ka kaaway ang naghimo niili. Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami og pangibto namo ang mga sagbot?" Verse 29, mitubag siya, "Ayaw. Kaysa inyong unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo og ang sagbot magdungan og tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko ra unya ang mga ting-ani, ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot. Bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa dito sa akong kamalig." Let's pray. Ginoong Dios, salamat kayo sa imong mga pulong nasab nga among mapaminaw karong gabihon na. Salamat Lord nga ikaw magadugang sa among mga katakos o kaligon, pinaagis mga mensahe nga imong itudlo kanamo karong gabihon na. Salamat nga ang kada usa niya o sa kada usa nga maabot ni ining mga pulong malig-on pinaagi sa imong mga pulong. Daghan na kayo Lord ang mga ilhanan, mga timailhan. Og nagkaduol na gayod ang imong pagbalik, himua o gamita ang imong mga mensahe nga mahimo kaming andam o Ginoo. Salamat kayo Lord nga ang among kasing-kasing punon nimo karon sa langit nun nga kaalam aron kami makabaton usab og duble nakadasig paghigugma kanimo diha sa among pag-alagad. Salamat kayo sa tanan nga niya karon ug salamat kayo nga walay usa namo Ginoo nga mopauli nga mahimo o Dios nga bakante kundili puno kami sa imong mensahe karon. Amo ning dawaton o pasalamatan ang langit nun nga kaalam bans pagtuo nga bisan ang kaaway di makasakmit niini gikan kanamo. Salamat kayo, Dios Amahan, sa ngalan sa imong bugtong anak, nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Maayong gabi Ako ning taytulan igsoon og pahulay apan ayaw katulog. So kanang nas imong tapad, sultiing pwede ka magpahulay pero ayaw katulog. Pahulay lang, ayaw yung tulog. Yawa man paibaw si Pastor Aldrin nga naday siya. Kaya wa pa ni siya kawali dire. So, karon nga kagabihon, medyo simple ra kayo ang topic, ang atong kining uluhan sa atong pagtuon. Pero unsaon man pagpahulay kung di ka matulog? Natural man ginang pahulay nga naagi ko nang matulog yun ka. Ang ato diha nga gisgutan nga pahulay diha sa Ginoo ug ang pagkatulog diha nga kaning tun-an nato karon kining pagkatulog spiritually. Kay dili man ni siya literal nga di na lang gyud ka matulog sa kagabion. Kay kasabaan jud kasi mong asawa og di kam tulog. Tinuod yun na. Nya kita ra ba kasabaan ta
tuo dayon, paisog-isog dayon, unya bisag klaro kayong kitay sayupan. Amen si Gerson na to. Una-una to ayo no bitaw no. Sayop kita. Sagsaog spelling. Wrong spelling kita. Okay, so unsaon man ni pagpahulay nga di matulog? Unya makapahulay ba ka kung di ka matulog? Ang pagkatulog karon nga kagabion nga tong isgutan mao ang spiritual nga pagkatulog og ang pahulay diha sa Ginoo. Kining taong matulog gawas sa nagpatulog-tulog. Wala gyud na siya nahibalo og unsay nahitabo sa palibot. Wala siya mahibaw kung ingon pato nila murag kamatayon ang pagkatulog pod. Kay wa gyud kay nahibaw-an. Nya pag mata nimo oy buntag naman di ay. Kung nagkaguliyang ang palibot, kung nangasunog na dahil dito sa Los Angeles, kung naglinog na dahil sa ubang kalibutan, ubang dapit, kung ang imong palibot, gani bisag lungkab na kadayag kawatan, kung tulog na tulog yung ka, di yung ka kabantay. No? Muot na ko inig uli na madire kayo, ayo, amo ginang sala. Tulog na kayo, kay gabi na biya. So, basta tulog ka, wala gyud ka nahibaw. Dili ka conscious. Unaware gyud ka sa unsay pwedeng manghitabo ana. Mao na nga pahulay, pero ayaw katulog. Ang sambingay nga atong gibasa karon sa Mateo 13, gihubad na siya mismo ra usab sa atong Ginoong Hesus. Nga may tungod sa pagsabot sa maayong binhi. Ang hubad niya naa sa verse 36. No? Ang verse 36, maora gyapon no, chapter 13 sa Mateo na ingon nga, unya mibiya si Jesus sa mga tao, misulod sila sa balay, nga mga tinun-an miduol kaniya og mingon pasabta kami sa kaulugan sa sambigay mahitungod sa sakbot sa uma. Sa verse 37, si Jesus mitubag, ang nagpuga sa maayong binhi mao ang anak sa tao, mao iyang ipasabot iyang kaugalingon si Ginoong Hesus. Ang uma mao ang kalibutan. Og ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Kanang nasimuntapad ina maayo kang binhi. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Nalisod ra ba ni silang ilhon? Kita og maguna-una na tagyawa, may nilita nga nani siya kupo, na siya kupo sa likod, aw kun sitaw kana. Nang pare ka Superman nga kapa, na siya kapa nga pula og itom. Nya nay sungay. Di oy. Kaya ikaw, Kristohanon nga batanon, ayaw gyud pailad, padadaan ka gwapo, kay mga gwapo raw gini padala siyawa. Bantay gyud ka. So ningon diha ang mga sagbot mao mga tawo nga sakop sa yawa 39 og ang kaaway nga nagsabot sa mga sagbot mao ang yawa. So kung dunay katawhan sa Dios, doon na po'y katawhan sa kaaway. Munang gisugo ni Lord ang Israelita, kamura gyud, di gyud mo pwede sagulan. Kaya ka kabalok unsa nang masagol. Amen? Di sila makompromiso sa uban. Nya ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan ug ang ting-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson og sunugon mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tawo ang iyang mga anghel, hipuson nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga maoy nakaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og dautan. Unya, itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, diin maghilak sila og magkagot sa ilang mga ngipon. Unya, ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw dito sa gingharian sa ilang amahan. Busa kung may dalunggan kamo pamati. So now, may dalunggan pamati. Now, balik ta sa tong sambingay. Kaya kini pagpasabot naman sa atong Ginoo. Ang atong kuhaon diha nga word, kanang naa sa verse 25. Pero di ni mo na masabtan mo dito ra ta diha. So ingon ang 24 unya misugilon si Jesus kanila laing sambingay. Ang paghari sa Dios na isama sa usa ka tawo
nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Maayong binhi. Nindot kayo. Pero sa verse 25, nagka-problema. Pwede kuan lang ni. Katong King James. Kay Bisaya naman lang akong ibasa ari. Ang 25 ni ingon, dungan daw tagbasa, una mo yung Bible. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Dinhi nagka-problema samtang natulog. So bisan pa daig unsa kanindot ang mensahe. Bisan daig unsa kanindot ang mga napugas sa atong kinabuhi. Bisag unsa ka lipay nimo diya sa Ginoo, bisag unsa ka dasig ka, bisag unsa ka kaaktibo sa mga buluhaton sa Ginoo. Kun moabot gyud ang time nga magpatulog-tulog ka, disgrasya gyud ta ani. Muna ningon diha, pahulay. Pero ayaw katulog. Kay every time nga matulog ka, di gyud ka mahibalo unsay mahitabo. Di gyud ka ka-discern. Kabantay mo mga Kristohanon tulog na kaayo. Nagrabi kayo ang kalayo diha sa Ginoo. Pagkakita og gwapo, katulog dito. Kalimot na ba? Di na conscious, di na aware. Tulog. Ningon diha, usa niya na kagabi, samtang nangatulog ang tanan. Unsay nahitabo? Kay kining kaaway mga igsoon, dili ni siya mosulong nga magpaibalo, especially example ni kaning kawatan. Di gyud mo chat nimo ingon dito nga, Bro Bilar. Pero ba alas 11 ngawat ko sa inyo. Ay ra ko gilabte. But huwaton gyud niya ang tiyempo nga makatulog. Ang yawa ingon ana ra na siya ingon si Peter nga the devil is roaring like a lion. Nagalibot-libot lang siya. Huwat ragid siya pagkakataon, tsansa. Pag magbigay yung ka, pag nakatulog yung ka, tirahon yung ka niya. Muna ningon ang Bible nga samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miato og misabod sa liso sa mga sagbot, sagol sa trigo o gunya mibiya. So katawhan sa Dios, pwede ra gyud diha nga padalan po mga mo limbong nimo. Magtudlo og lahi nga mga pagtulunan. Nya kay wa po kay basa-basag Biblia, uyon-uyon po ka. Mo ba? Ha? Mga to dai tak. Oh, mao. Kana ding bituon langit di na. Mo diha di ta mo puyaw. Kabalo mo dunay mga relihiyon nga nagwali sila. Nga kung kamo magtiayon pag nangamatay mong duha, ang inyong misyon muadto mo sa usa ka planeta unya parehang Adan og ni Eva punon ninyo ang planeta. Nay mga ingon ana unya udi ka kabasag Bible. Mo ba? Nduta no? Bantay kita ni. Kay unsa dire? Liso ra iyang ibutang di gyud siya mismo nga naa gyud siya dito. Liso ra binlan rag liso. Liso ra ibutang. Nga mang-rebuke na ka, in Jesus' name, pahawa Satanas. Mayo Satanas, uban-uban, bari ko nimo. Layo raman ko, pero naana siya gitanom sa imuha. Ayaw dyan ta kasugot, ano yung mga igsoon. So, nga namang yung nakahigayon ang kaaway sa pagtanom, na ay word nga, nakatulog. Nakatulog. Verse 25, but while man slept, his enemy came and sowed terrace among the way and went his way. Nagsabod na siya mga liso, sampinit, sagbot. Nya man akong nahinumdum ko ani sa labing tuig na ay nanubo sa humayan nga kung imong tan-awon sa distansya or padulan nimo gamay, mura ra pod siya humay. Di ka kabantay. Pagpamulak sa humay, nanay butel, muyukbo na tong butel, kining sagbot na mulak pod. So ang iyang bulak, murag ikog sa iring, mo nang gitawag og iring-iring nga sagbot. So di ka kabantay. Ganin ingon pa sila, unsa man ni adtuon namo, sir, pangibton namo. Ningon ang tagya ayaw. Kay sa inyong pag-ibot ni ining maayong binhi, ay ni ining mga sagbot, basig maapil ang mga maayo. Kining mga daotang, kining mga sampinit, mga sagbot, basig maapil ang maayong tanom. No? Ngayon na lang ka, Lord, kuha ang tanang makasasala. Nya kay ang imong agalon makasasala, gikuha. Di wa na kay trabaho.
Wala kay yampo, wala kay sangyawan. So ayaw lang, paabutan lang ang judgment. Now, balik ta. Arita sa ato nga isgutanan nga pahulay ka ayaw apan ayaw og katulog. Una, ang pahulay nato nga mga Kristohanon dili ning makaadto kag nindot nga dapit unya overlooking labas kayo nga hangin unya lami kayo ang view sa palibot. Sa pinulungan pasbol, view kayo ang view. View kayo ang view. View hamay, kinabiewhan ang view dito ba? Si view. Dili na mo ipahulay. Unya mingon na ita, grabe, gid among giagian nung tuiga. Need ming mag-outing, kay arong maka-relax, maka-unwind, maka-pahulay. Paggikan paganin na naglalis na, kapahulay. Pagdali ba, dugaya, late na ta kayo, galalis na. Nya pag uli, din mamugikan. Kapuya lagi ga-outing. Nakapahulay. Kitang Kristohanon ang atong pahulay na adiha sa Ginoo. Mauna nga dita pwedeng matulog kay ang atong pahulay dili banig. Ang atong pahulay si Kristo, dili literal nga pagkatulog nga akong gisgutan. Ang atong pahulay si Kristo. Ang Mateo 11 versikulo 28, 29 ningon diha ang Mateo 11 28 hangtod sa 29, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon. Kaya walang pahinga ang tao. Kay sarili niyang kaparaanan, iyang kaugalingon nga pamaagi nga siya makapahulay ang iyang ginahimo. Pero ningon si Lord, duol mo na ako. Duol sa Ginoo. Ako man bitaw mga igsoon, kanunay gyud nako na bantayan ang kining akong duha ka anak, hantod gyud na sila mudag ko. Pero wa gyud ko kay di man ko nako na kontrol lang hunahunag kasing-kasing. Wa ko kabalog mag-unsa na sila pero ako ra na silang ipahulay sa Ginoo. Bahala nang Ginoo. Kaya dili ta makapahulay kay di man puta mo dangop. Ningon siya duol mo nako. So si Lord ang atong kapahulayan. Nen kabalo ka kung ang imong kapahulayan, ang imong kanang gitawag og retreat nimo, retreat ayuhon pagbalik i-restore. Ang imong dangpan, siya mao ang Ginoo nga kapahulayan, sigurado gyud ka nga naay kapahulayan. Now listen to this, di po ko makiglali sa ubang mga igsuon nga kinutlo po na, mabasa man po sa Biblia nga ang ilang adlaw ipapahulay is Sabado. Pero sultihan ka nako, bisan pag adlaw ipapahulay nimo Sabado, pero kung gapasan ka garbo, sala, bisyo, di gyud ka kapahulay. Sulayeg, surrender, kinabuhis Ginoo. Imong kinabuhi diya sa Ginoo. Di ba tanang adlaw sa imong kinabuhi, bisag napay problemang mag-aabot na akay kapahulayan. Na akay kapahulayan. Amen? Na akay kapahulayan. Yun ang Bible, ang daotang espiritu magsuroy-suroy. Human siya mugula sa usa ka dapit or sa tawo. Unya, wa man siya kapahulayan, mubalik siya. Bisa nang yawa, no? Nangitag pahulayanan. Sa atong kinabuhi usab, ang atong pahulayanan sa atong pagpaingon dinhi, pagpadong ngadto, sa atong pagkinabuhi, wala gyud tay laing paulian o pahulayan. Gawas kang Ginoong Hesukristo mga igsoon. Amen. Muna nga imbis nga moduol kas Ginoo aron ka makatulog, kung moduol kas Ginoo aron ka mo pahulay, malig-on hinuon ka. Nasabtan na to? Diha nato makita nga pahulay pero ayaw tulog kay unsa man nimo pagkatulog spiritually nga ang kapahulayan nga imong giduol mulig-on man nimo. Nasabtan na to? Ingon diha nga sa verse 29, isangon ko ang akong yugo og sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaobsanon. Okay, mapaobsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sigurado ang Dios gyud mismo, ang Ginoo gyud mismo naniguro nga makapahulay gyud ta og mudangop ta sa Ginoo. Makapahulay gyud ta. Kabantay ka kaniadtong wa tay Ginoo.
Bisan pag na ay blessing, di ko kakapahulay gihapon. Ulang rampo na yung saon. Oy. Sige ra gyud kang ka problema. Karon na kay Ginoo. Si Lord, bahala na. Ampor na to. Amen. Mo kami ba magdulag basketball niya, magpauli gahinulso Lord, akong asawa Ginoo. Kapat taon to nga na. Siya man mga tulog. Nga si Mami, just saying. Ngata na si Gigi, nasuko na ka? Just saying. Langan mo, tingog ka nga, sadaan juga, hilom na lang ka. Sama ka, eh. Okay, so, naay kasiguruhan, diya sa Ginoo, munang naatay kapahulayan. Kining atong pagpangalagad sa Diyos, moabot yun ang time nga, dili kay usahay, gani, murag kanunay nga, usap na akong pagpagingalagad sa Ginoo, ito ni anging tuig, murag sige kong katulog. Nga naman, kay muagi man tagkaluya, muagi man tagkakapoy, and daghang rason ngano ang tao makatulog. Kabalo ba mong ang taong masakitan magsigir ang katulog? Hirhigda? Unproductive na siya? Sig katulog? Wala labot nung magbuntag ay dulag basketball, sige rin yung katulog. Na? Kabalo mong ano, kabalo mong ano mo si katulog ang tao, na ay rason. So pwedeng ikapoy siya, matulog siya. Or pwedeng wala siya, nasa problema, o niya daw wala siya may mo, sige siya gigdaan to nakatulog. Dagan kayong rason. O ato na rin subayon mga igsoon, paminaw, yun mo ayo ani. So, sa itong pagpakiklakaw, Ginoo, ingon mga Kristohanon, mo abot yun tas kaluya, kakapoy, o boy hinungdan nga, usahay mo pahulay, mo lahi nga pahulay. Kanang pahulay ba nga? Di na lang sa kumusimba. Di na lang usa kumubasa. Di na lang usa kumuampo. Di na lang usa kumuattend atong ilang prayer meeting. Di rin na lang ko sa balay mo tanaw ra kog live. May sakto gyud tanaw live. Live sa Coronation Night. Ano live sa wale nga Coronation Night man day kitanaw. So, napoy mga time ngayon na mo pahulay ding hangtod na makatulog. Kaysa diya nga maglingkod-lingkod ka, ug bagyuhon ka, di ka katulog, pero huypon ka gamayng hangin, nga pinatihol pag yun. No? Unsa man tong contest tong unggoy o gatong sa tong mananapat tong contest sila? Ha? Dili, basta kay ga-contest sila niya. Giuyog nag-ayat tong kahoy. Hagbong yun. Nag-unggoy na. Ag-unggoy na. Ako na po. Giuyog gaya. Gangising-isir ag-unggoy. Nadugay, gihangin-hangin siya. Yahay kayo ba? Ito sa sanga. Gaduka-duka na siya. Wak kakape guro. Hagbong yun ang unggoy. Now, pagbantay anay kay ang kalibutan, ang pagpamuhat sa yawa, dili ni siya ingong dinagko kayo aron ka patulogon niya. Gamay rang huyuhoy. Gamay rang mga kadasigon ngadto sa kalibutanong mga butang. Ginagmay lang kayo ang imon sa yawa. Gani ningon kaganina dito sa Mateo 13 nga liso lang, liso. Tulugon lang yun. Gamay lang yun kayo ang gamiton sa kaaway. Ang kamahagbong na dyan ka diha. And pag nakatulog, nakadisgrasya gyan na. Muna nga, sa panahon gani nga naluya ka, dapat makabalog yung kinsay imong kapahulayan. Karon, pangutanon mo na ako, kung luya ka o di ka ganahang mubasa sa Biblia, magunsa man ka? Mubasa ka. Kay kung imo ng paundayunan, ang imong kaluya, makatulog man ka. So mubasa ka, aron ka maligon, kay ang imong pagbasa, mao man to imong gibuhat daw, nagduol ka niya nga Ginoo sa kapahulayan. Dingon siya, duol ka mo kanako. Ang problema na to kay maluya ta, mo palayo, pahinuon mo ato panos dapit nga mo samot og paluya ka nato, pakapoy sa to hangtod makatulog. Daghang Kristohanon ingon ana ang paagi sa pagpangalagad sa Dios. Mga katulog na lang. Nasultihan mo na ako daghang problema aning mga Kristohanon nga makatulog. Una hisgutan na to kinabuhi ni Eutico. Kisa man na si Eutico, pastor? Moadto ta sa Acts chapter 20. Acts chapter 20. Tungod kay
Si Apostol Pablo dili naman mo balik. Iyang gihurot tanan, iyang gigamit ang tanang nabilin niyang panahon sa pagsulti sa katawhan sa mga kabubuton sa Dios. Chapter 20 sa Acts, di naman siya mubalik ani nga dapit. Chapter 20 verse 7. Ningon diha, sa unang adlaw sa simana nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Og ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi. Kay mugikan man siya pagkasunod adlaw. Di naman siya makabalik. Walihan niya. Unatan niya gwali. Sunod, verse 8. Daghang mga suga dito sa lawak sa itaas, diin kami nagtigom. So, naa sila sa second floor or sa ibabaw, no? Verse 9. Niadtong igayuna si Eutico, nga usa ka batan-ong lalaki. Kabantay mo, dali kayong makatulog kining young people. Kinig yung youth. Dali kayong disturbo ra gamay na sa kalibutan. Wala, makatulog na dayon. Madisturbo gamay kasi makatulog na dayon. Problema gamay, makatulog na dayon. Dali kayo ang batanon. Magbantay mo ani. Mo nang dili gyud ta magakumpiyansa nga ligon pa ko, batanon pa ko, taas ka pa ko kahigayunan nga makiglakaw sa Ginoo, tinaw pa kong mata ibasa. Ayaw gyud ka. Gani kung matured na ka, paminaw. Kung matured na ka, kung bata pa ka no, latuson kag ayo og di ka matulog. Kung batanon na ka, latuson ka og matulog. Sige ka katulog. Na mo mamugag kahoy. Di na mo mangahoy. Sige ka tulog. Hilom lagi ta. Ayaw yung magtingog kay tingog mo. So, dali kayo katulog. Verse 9. Tulog yun siya. Yun siya. Si Eutico, usa ka batanong lalaki. Naglingkod sa bintana. Ay. Kumpiyansa. Kamu ba? Kitang tanan, dire. Ayaw iplastar ang imong kaugalingon sa mga delikadong dapit. Paduol kaniya, mahagbong kaniya, di, patay. Mahagbong ka na nga sala, mahagbong ka na ang kalibutan ng mga butangan na. Mahagbong yun ka, sigurado yun na. Bisa pag-usahan ka, revive. Nganong naman pukas bintana? No? Ano naman pukas bintana? Yaka yun ay kasalog. And, usahay, tungod kay daghan ng gyud kaayong moagaw sa attention sa usa ka batan-on. Lack of interest na siya. Dili na kayo siya interesado mahitungod sa mga butang nga para sa Ginoo. Gani karon, mas interesado paning ato mga batan-on mo tambay dito sa sentro kay doble free wifi. Kaysa sa pag-ani sa church, kay mo attend og prayer og mo basa sa pulong sa Dios, maminaw wali. Grabe nga distraction jud. So wala niya gipahiluna ang iyang kaugalingon sa insaktong dapit. And kabalo na tanga ang pinaka-insaktong dapit nga atong butangan sa atong kaugalingon ang presensya gyud sa Ginoo. So na kasi inyong balay naglingkod nimo abli ang imong Biblia gabasa ka, insakto kayo ng pagkaplastar. And then kung naana ka sa stable na ka, trabaho na ka, sakto na imong edad, unya, ngita kag partners, kinabuhi, ang imong nakita, pariho mong nahigugmas, Ginoo, insakto kaayo na nga pagkaplastar. Pero pasagar na ka, lingkod-lingkod na kas bintana, basin dahil pamasin, na makatulog ka, hakbong ka, saan na lang ka? Naminaw ang tanan? Ang isulayag dako na kung tingog kay arong di ta katulog. Ano man, kay ang wali karon pahulay pero ayaw tulog. Napa mo? Ya samtang nagwali si Pablo, nagduka si Eutico dira kapoy paminaw, wala gaduka-duka. Wala po ka
Kabalo mo na maminaw sa wali nga magdungo ra sila unya magpiyong mata. Pero tinuod wala sila natulog. Naingana ba? Kadagan ako nakawali nga naingana ba? Piyong pero naminaw di ay. Pero na po iban madayunan po katulog. Patulog yung tinura. Sa mo si Pastor Jonas wali ang dugaya mo man. Tulog oy. Nagduka si Eutico og unya nakatulog. Unsay unang problema? Lack of interest. Dili kayo interesado. Sunod, kumpiyansa. Wala giplastar ang kaugalingon. Sunod, gaduka. Unsay sunod? Nakatulog. Sunod, nahulog. Unsa pa'y sunod? Nahulog siya. Gikan sa ikatulong andana sa balay. In other words, third floor ang ilahang panimbahon. Anong gabihon na? Ningon ang Bible nga patay na siya sa dihang gikuha sa mga tao. Unsa to? Una, lack of interest. Tingali dito sa bintana kay nay signal no. Wi-Fi? Nay Wi-Fi? Malipay ta kay naay free. Naay free. Wi-Fi. Wi-Fi? Malipay ta. Pero gabiin na kayo, magsigig sa gitanay, magsig pamalikas, kisig dulag email. Pati na as worship team, adik og email. Giingnan mo na ako ha. Wala naman ako gipang-mention kay nag-message ra ko ninyo. Linlain mo og message na dawat. Tuumog. Kasi grabe kayo no? So nakatulog yun siya, nahulog, namatay. Number 1, lack of interest. Sunod, kumpiyansa kayo sa kaugalingon, sa kinabuhi. And then gaduka, kay gikapoy. Sunod na hitabo, nahulog. Pagkahulog niya, patay. Every time makatulog ka, na dyan may tabo. Munang delikado kayo mga igsoon. Nagasimba tas Ginoo pero tulog na ta. Munang patay na ang atong kadasig. Patay na ang atong kalipay. Patay na ang excitement. Muadto na lang sa church nga murag wala. Kana bitong imong huna-una nga adto sa church sinduta sa kay wali na puro no. Nig ampo, dalo mag-ampo jud ko dito ron akong giampo dai akong eskwela ugma. Ampo dai nako tusugton ako niya. Wala na jud. Mga to sa church. Attend na lang. Attend ra good. Dito sa Dumaguete, ambot lang gyud pod og nganong ingatog gyud ang desire nako ingon nga batan-on. Nakadungog ra po ko sa uban. Grabe jud kay na sila. So, every time nga na ay gathering, mangita gyud kog paaging makalingkod ko sa atubangan bisag asa. Mga Ignite Negros, unsa pa itong mga gathering sa Dumaguete? Mga encounter, mga daghan gathering ang mga churches. Mulingkod yung tubangan niya. Ako yung una-una, ang wali aniron. Unya, inikaw man, lamanuhon yun ako ning akong. Kanaam ko totoo. Atong time nga kine, lamanuhon yun ako ni kay ang dihog ani, ang kaalam ani, ang gahom nga nagpuyo aning tawana mo ani nako. Sa pagkapila ka mo lamano, di po ka magtuon. Hala, maalamon kayo nila, manuhon ako, aron maalamon ko, adi mo tuon. Saan yung pagkamaalamon? So always, yung ko magpaatubangan. Lamia kayo. Pag ingon ng prayer, kanunay ako yung unang mahikapan. Di magaling ako, basta ganadyo ko tubangan. Mga tumba ng uban, di medyo kong tumba. Ay. Sa sunod na lang, atin na po ko, panglihan na dito, nga tumba na. Ay, ang gyapon. Kabalo mo mga exam, ka-discourage ay. Yung mga una-una, matumba, mapuno na yung speak in tongues, puno. Sa pagkatinuod lang, ikaw rin ginasayod, giunsa ni mo pagdawat ang Ginoo, pagtinguha ang iyang mga pulong, o pag-amping sa imong pagkinabuhi. Ikaw rin nasayod, anak. Mato ka sa mga church nga, ingani ang mga practices, lain-lain ang mga differences sa churches. But ang ilang kaluwasan, mao ang pagdawat ni Kristo, mao ang grasya diya ni Kristo.
Muna ilang kaluwasan. Ang ilang kaluwasan, dili pinagis buhat, kung dili pinagis pagtuon nila kang Ginoong Hesukristo. Karang nga mga simbahan. Mga katawhan man na sa Diyos, nag-alagad man na sila sa Diyos. Sige, kung patubangan, sige patubangan. Kay katong at time, wa po ko'y cellphone. Katong at time, di pa uso ang free wifi. Karon, grabe na kayo mamakak na amigam mo na to, na may project ato, mag-research with to. Oh, research. Tuog, research. Di ko mutuwa na research. Kung nag-research ka dito, pagkinganan mo dito, screenshot, lain na po, screenshot, lain na po, screenshot, yung uli na. Dito nakagakuan sa imong mga, umana. Research. Research, niya tanawon ang post. May naghana kayong, research, sige. Yabisan pa, patay ng mga igsuon na buhi paghapon. Amen! Kay bisan ikaw ug ako sa atong pagpakiglakaw sa Dios, lack of interest ta, kumpiyansa ta sa atong pagsimba, gikapoy ta kaluya nakasala, nakatulog na hagbong patay na ang pagigugma, patay na ang imong pagalagad. Pero ningon ang verse 10 apan ninaog si Pablo mi yuko o gigakos diya si Eutico unya mingon siya ayaw kamo kabalaka kay buhi pa siya. Buti na lang na ay grasya mga igsoon. Pero lagi ang warning na pod, ayaw katulog, pahulay lang, ayaw katulog. O sa imong pagpahulay na akadiha sa Ginoo. Nakas Ginoo magapahulay. Now, muadto ta sa mga disipulo. Kay bisan gani ni sila, ligon kay ni sila discipler, grabe ang ilang magwalali, ang ilang pastor, ang ilang gikuyug-kuyugan, si Ginoong Hesus yun mismo. And unsay nahitabo nila mga igsoon, atong tanawon. Sa katapusan nga kagabion nga si Ginoong Hesukristo sa wala pa siya gidakop o gisakit, mauni ang nahitabo mga igsoon. Miadto siya dito sa dapit sa Getsemane og nagampo. Og ang iyang mga tinun-an kuyog niya katong tulo. Unya ningon diha ang Mark chapter 14 verse 37. Mark 14:37. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an. Kay dito unahan og gamay nagampo si Jesus, unya man nagampo iya na pong gibalikan iyang mga tinun-an. Balik na po siya niya magtiwas na po siya ampo. Tanawar ko ni. Verse 37. Mark chapter 14 verse 37. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug unya naabdan nga nangatulog silang tulo. Ala ka, kinsa maning tulo. Si Jesus, mingon kang Pedro. Agoy, si Pedro rin yung nasakpan. Simon, natulog ka di ay? Dili ka pa ba gayon makahimo sa pagtukaw bisan usa lamang ka oras? Na? Mingon siya, Simon, sleepest thou? Couldst not thou watch even just 1 hour? Tulog jud ka? Nakabalo ka ato at tanang panahon. Di gyud lamang ta makahatag bisag usa ka oras lang diha sa Ginoo. Mga ginikanan. Kabalo mo kining mga young pro nga nian nato karon. And some of them, dili na sila dire na race, but dito sa jam. Naligo na sila tungod sa jam. Munang ako mong gihangyo, i-push ang inyong mga anak. Adto ba? Wa man ni adto. Sunod na po, adto ba? Wa man gyapon, adto ba? Sige, urag inang adto. I-push na to sila. Nasalamat kayo nga ni adto ang Lunes, nangadto, pero daghang wala katod ang, no? Kay balhin mangod pod unya wa na nabasa ang mga chat-chat sa pato. Ati kuan na nga itong mga anak. 12 pataas. Bisan pag di na sila ganahan, kay ganahan na sila atong bintana. Duka-duka kay na signal. Pag di sila ganahan, i-post doon na ito, lakaw. Lakaw ba? Unya, kay bisan lang makatukaw lang yun.
Makahatag yung panahon sa Ginoo. Kaya ato ba yung panahon tanan? Natay panahon sa pag-eskwela, natay panahon sa pagtrabaho, natay panahon sa pagdula, natay panahon sa pagtanaw TV, natay panahon mag-cellphone, natay panahon mukaon, natay panahon ang tanan. Pero wala dyan panahon para sa Ginoo. Muna ninyo siya diigigoy ka ka-watch, bisag usara ka oras. And then in verse 38, og siya miingon kanila pagtukaw kamo og pag-ampo. Nakabalo mo? Ang rason nga nung kapoy sila og katulogon, kay di ba nanihapon ni sila? O siya di ka katulog kay gigutom ka? Pero na pa yung makatulog kay gigutom? Amo na lang ikatulog, good pastor, ang among kagutom. Luuya, no? Pero sila nakatulog kay busog. Kabantay mo, busog ka, lamay tulog. Lamay dyan tulog, busog ka. Sige, kung inat-inat sa ako ang kanang magsirado ko sa ako ang slacks, aning itom. Noon siya naman yung di man kaabot. Nigamay ang akong karsunes, ang ganing akong nigamay. Hindi naman kaabot, ko lang ang 2 ka-inches na. So, nakatulog sila niya, niya sa pagtukaw ka mo og pag-ampo. Kanang word nga pagtukaw, daghan kay na siya og meaning. Mayong gani ka magtukaw, wala si Lord nag-ingon og pagbilar lang yun, ay tulog. Dili na. Ang imuha nga, magbantay yun ka, muampo yun ka, musalig yun ka, mubasag yun ka, mangandam yun ka. Prepare yourself kanunay yun ka, imong una alert kanunay, imong kasing-kasing alert kanunay, basin mo ni may tabo. Imagine na karon, bago lang kayo ni hunat ang sunog sa Los Angeles North Side, ni balos na pod sa South. Ganina naman ito gibalita sa ABS-CBN, lain ang pong dako kayong sunog, maugya po Los Angeles, nga naman na. Ganina pa na ako na nakitaan. Pero di po siguro na fake news, kay ABS-CBN man ang ilahamang page ang post. Nga bag-o na pod nga giant nga sunog. Na, so kita wala, kita kabalo, o gunsay, na atoy 6 point, di ba ma'am, sa Japan karon galinog man sa Japan, size kapin ang magnitude karong adlaw. And wala na kita kabalo, mga bulkan nagdungag pang buto. Tulog-tulog ra gyapon. So imo na dang andamon, maabot manggaling ang time, ug di pambalik ang Ginoo, mag-survival ba? Mo-survive bang gyud ka basta prepare na kadaan? Kana bang andam mga mo ni may tabo basta kabalo nako. Kung unsay available nga pagkaon-kaon, nya buhi pa ampo, ngay tubig mainom-inom, ana ra gud. Di kay magsige kag loan sa na lang, di ka mo-survive. Wa pa ganin itabo katalagman, giatake na. Siya mingon kanina pagtukaw kamo pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Anda mga espiritu apan luya ang lawas tinuod bitaw ni nga kung imong paundayunan ang imong gibati ang imong lawas di gyud ka katukaw. Makatulog yun ka o ang imong pagkatulog dili gyud mohatag nimong kapahulayan because ang atong pahulay ang Ginoo. Unya mibiya siya nausab siya og nagampo mao gihapon ang mao gihapon pag-ampo. Verse 40. Human ni ini mibalik na usab siya ngadto sa iyang mga tinun-an og naabdan nga nangatulog tungod kay katulog yon mangyud sila. Unsa gingon diha? And when he returned, he found them asleep again, for their eyes were heavy. Neither was they what to answer him. O sila katingog. Pagbalik ng sakpang tulog. Na? Unya, ambot og nadungog na ba ninyo? Ang iyang agalon, largag laing dapit sakay sa airplane. Karon kay nakatulog man ang guard. Gingnan ang guard nga, guard, ayaw katulog kay ikaw may pukaw na ako, kay basig di ko ka, siyempre di ko siya matulog, kay security guard ko siya. Nakatulog mong yun ang guard. May nalanggani kay ang iyang amo, nakamata.
Wa gyud siya nakamata siya unya. Taas pa kayo ang time, pero wa gyud na dayon ang iyang flight. Kaningon man ang guard, sir. Sorry kay sir, nakatulog ko sir. Pero nagdamgo ko sir nga makrash ang airplane nga imong sakyan. So kuyawan siya, ingon siya, di na ko mo dayon. Nakrash man gyud ang airplane. So buhi siya, salamat sa guard. And then, iyang giingnan ang guard, karon na lang kakutob. Kaya di man pwede na may balaot pag natulog ka, kikakig ka. Isang pag naluwas niya, kaya nakatulog siya, wala siya po siya yung trabaho. Nga naman, guard siya, natulog man. Hindi lagi matulog. Kaya bisa pag giluwas ni mo kinabuhi sa hari, kung nakatulog ka, kaya dili ni mo ang trabaho na. Illustration na to ha, dito tinuod. So wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. Verse 41, sa ikatulo nga pagbalik, miingon sa kanila, nangatulog pa ba gihapon mo ug na mahulay? Na, gipaundayunan gid lang kakapoy. Kung masakpan kag kausa okay ra, sir, pasaylo ako. Ikadua, sir, ikatulo mo ra gihapon, murag lisod. Sakpan nga talog. So husto na kay miabot na ang oras nga itugyan ang anak sa tawo ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon og tana. Bangon na kamo kay mangadto na kita. Tan-awa ani ana ang magbudhi kanako. Tulog sila. So ngano kang tulog sila? Sometimes ang buluhaton sa Ginoo di ta ganahan mo nang makatulog gyud ta. Pero kung ganahan ta bahalag magbuntagay. No? Moingon na dayon ka. Tanaw ka. Tanaw ba? Ana dayon ka. Uy. As 11. Mga 11:30 matulog na ko. Sige kakingana si mong cellphone. Pagingana ni mo. 2:30 na. Uy! 2:30 na! Sunod adlaw, pagkaugma, sige na lang katulog. Ray, amen. Ingon siya, di na productive next day. Sino magkatulog? Kaya nga naman, anong pagkagabi, overtime man po. Mura man po, nagtrabaho sa Qualfon, tang 970 ang adlaw. Mura katrabaho sa Tasas. Magsaas IBEX, gaduty po. Aran ni Suda kayo, no? Naminaw pa mo diha? Bisa mga tinunan nakatulog. And unsa? Usas akong nakita ani, nanihapon daan sila. Human sa panihapon, nangato sila dito, katulog. Kakapoy. Or maybe kahadlok. Daghan sila. Munang dili gyud sila makahimo sa ipabuhat sa Ginoo sa ila. And sa atong kinabuhi, mga igsoon, usahay maupod ni. Ang ipabuhat sa Ginoo, dili ta makabuhat. Kaya naman, dili po ta interesado, dili po ta ganahan, dili ta excited. Pero ang mga butang aning kalibutana, bisan pag dili ta ingnon. Bisan pag dili ta ingnon. Sigurado gyud na mga igsoon. O niya, muadtot na sa arita sa Book of Judges mga igsoon og dinhi ta maga tapos. Arita sa Book of Judges chapter 4. Naghisgot ni siya sa kadaugan sa mga kababayenan. Ang mga Israelita niini gidaog-daog sa mga Kanaanhon. Og si Barak, usa ka lalaki, may katakos, ni talaw. Og nidangop siya sa usa ka babae nga si Deborah. Kinsa may katakos usab sa paghusay sa mga problema sa mga Israelites. Nidangop siya sa usa ka babae. O niya, ningon si Deborah nga, dili ka ang kadaugan, hinumdumi nga ihatag sa Dios ngadto sa usa ka babae. So siya, si Deborah ang makigubat. Now, tanawon na to ang mga igsoon. Paspasan na to nino, Anita. Ningon ang chapter 4,
verse 1, human namatay si Ehud, ang mga Israelita nagpakasala na usab sa Ginoo. Busa, gitugyan sila sa Ginoo ngadto kang Jaben o sa kahari nga Kanaanhon, nga nagmando sa siyudad sa Hazor. Ang pangulo sa iyang kasundaluan mao si Sisera, nga nagpuyo sa Haroset sa kanasuran. Verse 3, si Jaben may 900 kakarwahing puthaw. Gidaog-daog o gidagmalan niya ang mga Israelita sulod sa 20 katuig. Busa ang mga Israelita nagpakitabang sa Ginoo. Kinsa ni si Jaben? Ang hari sa mga Kanaanhon, ang iyahang general sa iyang mga sa iyahang kasundaluhan si Sisera. Gidaog-daog nila ang Israelita sa 20 katuig kay ang Israelite ni talikod sa Dios. Verse 4, niadtong panahona ang maghuhukom sa Israel mao si Deborah nga usa ka propeta o asawa ni Lapidot. Nabatasan niya ang paglingkod ilalom sa usa ka punuan sa palmera didto sa tunga-tunga sa Rama o sa Bethel sa kabungturan sa Ephraim. Didto siya maghusay. Ang mga Israelita moadto kang Deborah aron pagpangayo sa iyang hukom. Kung naay problema, kabahin-ani mangadto sila ni Deborah. Unya, verse 6, unya gipakuha ni Deborah si Barak nga anak ni Abinoam nga taga siyudad sa Kades sa Naphtali o gingnan. Ang Ginoo nga Dios sa Israel nagsugo kanimo sa pag-adto sa bukid sa Tabor og sa pagdalag 10,000 katawo nga sakop sa mga banay ni Naphtali og ni Sibulon. Verse 7, dadon sa Ginoo si Sisera ang pangulos kasundaluhan ni Jaben aron makigubat kaninyo sa suba sa Kison. Aduna siya mga karwahi o mga sundalo apan itugyan siya sa Ginoo nga na kanimo. Si Deborah may nagsulti ane. Kadili lamang siya maghukom, prophetess siya. Hatagan siya sa pulong sa unsay umaabot. Muning niingon siya ngadto kang Barak-Barak, pagdalag 10,000 kakatawhan, sulunga dito si Jaben, ay si Sisera. Dagan sila karwahi pero ayaw kaadlok kay ang itugyan siya sa Dios da ninyo. Imagine ha, giingnan na siya nga itugyan, mudaog na siya. Na mga tao, mga igsoon, bisag kung saan mo magdasay iyo, madaog lagi ka, magtalaw ragod gihapon. Tanawa ng verse 8, si Barak mingon kang Deborah, muadto lamang ako kon mokuyog ka. Na, unya ang verse 9, si Deborah mitubag hala, mokuyog ako apan dili maimo. Ang dungog kay si Sisera itugyan ngadto sa usa ka babayi. Busa mikuyog si Deborah kang Barak ngadto sa Kades. So, unsa daw to? Ningon dia, surely I'll go with thee. Notwithstanding the journey that thou takest shall not be for thine honor. Dili imuha ang kadungganan. Talawan man ka. So niuban siya. For the Lord shall sell Sisera unto the hand of the woman. Munang, wala pa dyan ko kasulay, no? Nangandoy ko nga nauntay mga naitigom diri sa Bohol ba, kanang conference sa mga kababayinan unta. Aron nga sila, mabuhi gina sila samot. Mabuhi sila. Nga naman, na ay mga grupo o mga religion nga less kaayo ang ilahang value sa mga kababayenan. Gani, may mga kasimbahanan, gingon sa na mga bersikulo pod mabasa nga, dili nila gi-allowed ang mga babaye nga muwali. Okay, walay problema na. Kaya ilan mo ta, mga mampunay pan. Pero kung ugaling, gamiton po sa Ginoo ang babae, di po kakaingong ayaw. Because sa Bible palang daan, di rin iingon, ang kadaugan ihatag sa babae. Nga namang walay maghukom ani nga lalaki. Because bisan si Barak, gatalaw. Nga naay katakos. Ingon ang verse 10, gitigom ni Barak ang mga banay sa Sibulon og Naphtali ngadto sa Kades og 10,000 katawo ang miuban kaniya, mikuyog usab kaniya si Deborah. Verse 11, niadtong higayon na si Heber nga kinihanon nagtulda duol sa Kades, duol sa kahoyng tugas sa anim.
nagpalayo siya sa ubang kinihanon nga mga kaliwat ni Hobab nga bayaw ni Moses. Verse 12. Nabalitaan ni Sisera nga si Barak nga anak ni Abinoam mitunga sa bukid sa Tibor. Busa gitigom dayon niya ang iyang 900 or 900 kakarwahe og ang tanan niyang mga tawo og mibiya gikan sa Haroset sa kanasuran paingon sa suba sa Kison. Verse 14. Miingon si Deborah kang Barak dasdas mao kini ang adlaw nga padag-on ka sa Ginoo bato kang Sisera. Ang Ginoo nag-una kanimo. Tanawa ra gani. Si Barak bisag may katakos siya, may kasundaluan siya, mag-agad gihapon siya unsay gisulti sa babae nga si Deborah. Because si Deborah ang gitagaan og gasa, gitagaan sa mensahe sa Dios unsay mahitabo. Nasabtan na to? Hindi ka pwede makaingon nga pahilumon nimo ni mga babae. Dili na pwede. Basa ang background. Kung maato ka sa Timote, kung maato ka sa Korinto, nganong pahilumon ang kababayen-an? Because ni atong mga panahon na kung muatras pagyud gani ka, property lang ang mga babae, dili sila i-allowed until now. Dunay mga nasod nga ang mga babae dili gid pabasahon, pamatyo na mubasa na sila. Wala sila katakos, wala sila kaalam. Pahilumon na sila para sa panagtigom, kung doon na sila concern, inig-uli sa balay, adto na sila mga tana sa ilang mga bana. Karon, nag-excel og ayo ang mga babae. Grabe katakos, grabe kaalam. Dili ka makaingong, dili pwede. Ay, dili lagi pwede, pastor, kay nag-ingon, o mga matay tanang laki, kisa naman mawalay, nga di man pwedeng baye. Dili lagi. Busa milugsong si Barak sa bukid sa Tibor, uban sa Jismel ka mga sundalo. Og pinaagi kang Barak, og sa iyang kasundaluhan, gibuntog sa Ginoo si Sisera, lakip ang tanan niyang karwahe, og mga sundalo. Nanaog si Sisera sa iyang karwahe og midagan. Dinhi na ta, naghinapos na ta, paminaw. Direta magtapos. Ningon. Verse 16. Gigukod ni Barak ang mga karwahe og ang kasundaluhan ni Sisera hangtod sa Haroset sa kanasuran og nahurot og kamatay ang kasundaluhan ni Sisera. Patay tanan. Grabing kadaugan gihatag sa Ginoo. Verse 17. Tanawa. Paminaw. Miikya si Sisera ngadto sa tulda ni Jehel nga asawa ni Heber nga kinihanon tungod kay managhigala man si Jaben nga hari sa Hasor og ang pamilya ni Heber. Dito midangop si Sisera ang general sa sundalo ni Jaben sa dapit ni Heber. Kay kini si Heber og si Jaben managhigala man sila. No? Hari sa Hasor. Si Jaben, maghigala man sila. Ilang mga relatives or pamilya, no? Maghigalaay sila. Verse 18, migula si Jael. Kinsa man si Jael, babaye ni siya. Babaye. Lahi na po nga babaye. Kinsa si Jael? Ningon siya, migula si Jael, aron pagsugat kang Sisera, o giingnan niya, dayon sa akong tulda, ayaw kahadlok. Ningon si Jael, ang maong babaye. Busa, misulod si Sisera o gitabunan siya ni Jael sa alpombra. Usa man ni diri ha? Verse 18. And Jael went out to meet Sisera and said unto him, turn in, my Lord, turn into me. Fear not, ayaw kadlok. And when he had turned unto her into the tent, she covered him with a mantle. Tabunan niya. Iyang gitabunan. Gitaguan. Verse 19. Giingnan ni Sisera si Jael, paimna intawon ko kay giuhaw ako. Gibuksan ni Jael ang panit nga sudlanag gatas o gipainom niya si Sisera og unya gitabunan na usab niya. So imagine ni Sisera kapoy kay siya, patay na tanan niyang kasundaluhan, gigukod siya ayo sa kasundaluhan sa Israel. Unya nakatakas siya o nakadangop dito sa balay ni Jael, sakop sa ni Heber, nga higala sa iyang agalon nga hari, nga si Jaben. So, akala niya, secure siya. Unsay una niyang word nga nadungog, come in, dun, ayaw kahadlok, sulod, ayaw kahadlok, dali, dayon, ayaw kahadlok. Giingnan siya. And sunod, gipainom siya og
gatas. Verse 20. Unya giingnan siya ni Sisera tindog diha sa pultahan sa tulda og kun adunay moabot og mangutana kanimo kun may tawo ba sa sulod ingna nga wala. Verse 21. Tanawang verse 21. Paminaw. Labihang kapuya ni Sisera, busa nakatulog siya pag-ayo. Tanawa, nabalik na ta sa atong topic. Grabe ka kapoy ang gibati ni Sisera og nakatulog siya pag-ayo. Giingnan na kanako, pahulay lang ayaw katulog. Sa atong pagpakiglakaw sa Dios, pahulay lang ayaw katulog. Spiritually. Asa ang atong pahulay? Sa Ginoo. Mateo 11:28 hangtod 30. Og sa diyang mo pahulay ka sa Ginoo, imbis makatulog ka, malig-on, hinuon ka. So ang pagkatulog spiritual, ayaw katulog spiritually. Dili ni pasabot sige kag inog kape kay ron di ka katulog. Unya mikuha si Jael og martilyo og giog nga inugugsok sa tulda og mihinay siya pagduol og gidukdok niya ang ugsok ngadto sa gilid sa ulo ni Sisera og milapos ngadto sa yuta ang ugsok og namatay si Sisera. Padayon na sa natubasa. Sa pag-abot ni Bara kanangita kang Sisera, gisugat siya ni Jael og ingnan. Dali nga ri ipakita ko kanimo ang tao nga imong ipangita. Busa misulod siya og didto sa yuta nagbuyod si Sisera nga patay na nga gilagbasan ang sa ugsok ang iyang ulo. Niadtong adlaw gihatagan sa Dios og kadaugan ang katawan sa Israel batok ang Jabin nga hari sa Kanaan. Nagpadayon pagdasdas ang mga Israelita batok ang Jabin hangtod nga nabuntog nila sa hingpit. And balikan nato ang verse 21 and 22. Sige. Balik tas verse 21 and 22. Unang-una, exhausted siya, kapoy kaayo. Naigagukod niya. Kinahanglan gid ni siyang makapahulay. Kay kapoy kayo siya. And sa atong pagpangalagad sa Dios mo ni timan kapoy gyud. Abot gyud ang kakapoy. Sunod, sinetabo. Nahatag niya sa sayop nga tawo ang iyang pagsalig. Giingnan siya sa tawo ayaw kadlok. So, ingos tong babae si Jael, no? Jael na sa ato, Bisayao na, Jael na sa bala naman na. Ayaw kadlok. Jael. Gina siya Jael, ayaw kadlok. So nisalig na dayon siya. Unya gipakitaan pagyud siya pag-atiman. Ni doble ang pagsalig. Hello? Ni doble ang pagsalig gipakitaan mo siya pag-atiman. Siya nang kagitaguan siya. Ay kabala ka sir, di ka na ko itugan sir. Dali tago diri sir. Tabon ani pagtago. Unya, de gatas sir, inom og gatas. So grabe ang pagsalig. Gingnan siya ayaw kadlok plus gipakitaan siya pag-atiman. Murag kita pud ba? Sa di ta sigurado pakita-kita pud ang pag-atiman kunuhay. No? Unyag ma-fall na di po ta mosalo. So nisalig na siya, nisalig. Pakitaan siya pag-atiman, wow, ninduta kayo. Og niingon ang next verse ta. Next verse. Stay there. Balik sa, no? Ingon ang verse, no? Padayonon na to. So, then Jael, Heber's wife, took a nail of the tent. Kanang bitong inat sa tulda, nya ihukot ang pisi dito sa ugsok, kana nga ugsok. Muna yung lansang, murag lansang ba? Nagkuha siya sa maong ugsok. And took a hammer in her hand. Gagunit og ugsok ang usang kamot, martilyo, inugdok-dok. Ningon diya, and smote the nail into his temple. Kanang temple, kini. And fastened it into the ground, milapos. Hangtod sa yuta. So maybe, kakatulog to siya, kaya nga nagpurma, kapoy kayo. Kapoy kayo.
Or katagilid ba siya, basta kay nakatulog yun siya. Ngano nakatulog siya? For he was fast asleep and weary. Kay grabe na siya, kakatugon na kayo, kapoy na kayo siya. Luya na kayo siya. So he died. Namatay siya. Unsa man joy rason? Dihang dapita, nganong nakatulog siya, tungod kay gikapoy siya, plus ang iyang pagsalig, nahatag niya sa wrong person. Sa sayop nga object. That is why ang atong faith, ang atong love, ang atong trust, ang object, ang atong submitan, ang atong tagaan, ang atong saligan ni ana, walay lain ang Dios. Kay pag nasayop gani ka, sigurado gyud ka katulog ka, patay gyud ka. Kapoy siya, dagan, ikyas, dagan, og maupon ni. Usahay kapuyunta, gukod, grabe ang atong problemas, kinabuhi, grabe rin atong pagkinabuhi, kaapoy na kayo. And then nakakita tag butang sa kalibutan, nakakita kag tawo, nakakita kag kwarta, nakakita, and then butang ka sa imong pagsalig diha. That's the time nga makatulog yun ka sa imong pagsalig sa Ginoo, sa imong espirituhanon nga pagpakiglakaw sa Dios. And kabalo ka, ang iyang gisaligan, maora po ni patay niya. What happened to Samson? Si Delilah, nga iyang gihigugma, iyang gisaligan, maora ni patay niya. And tanan nga imong saligan sa tao, maora po imong patay nimo. Musalig ka niya, di ko ani niya, dauton, di ko ani, pagka nahibawan nimo, siya di ay man panabi nimo, patay na dayon ang imong, patay na, inyong panaghigalaay. And that is why auhag ang tanan. Nga sa atong pagpangalagad sa Dios, nakabalog yung kang maluya ka o kapuyon ka. Ang problema, bisag nakabalo na kagunsay, ang ayong buhaton, kung gikapoy ka, di man ka mabuhat. Kung gikapoy ka sa imong pagsimba sa Dios, pagpangalagad, wanay gana, basa lang yung ka sa Bible mo, ampo lang yung ka, magpaabot sa revival, magpaabot sa restoration. Kung gikapoy ka sa imong kahimtang, sa imong gibati, magpaabot ra gyud ka og magpadayon. Kay the moment nga mo kapoy-kapoy ka, mo sugod na kag salig sa mga butang sa kalibutan, maabot ang time, matulog na ka. Si Sakeo, nahagbong, lack of interest, kumpiyansa kaayo sa kinabuhi, tulog, hulog si Eutico. Ang mga disciple, tulog. Kini nahitabo ni Jaben, ay ni Sisera, kapoy siya, luya na siya, angtod na katulog. Kabalo mo, gikapoy kas pagpangalagad sa Dios, naluya kasi imong pagpangalagad sa Ginoo, pero kung makatulog ka, imuhan ang desisyon, dili na normal. Because kay bisag kapoy ta, og naluya ta, ningon si Lord, duol kamo kanako, aron mo kapahulay. Og siya lang ang kapahulayan nga kung imong duulan, imbis makatulog ka, malig-on noon ka spiritually. Karon nga kagabion, og sa pagpadayon nato aning 2025, bisag unsang gukod sa kinabuhi, kakapoy sa kinabuhi, ang ato ragyong buhaton, iplastar nato ang tinuoran natong pagsalig sa Ginoo. Dili ta magpatulog-tulog spiritually. Kamong mga batanon nga busy kayo sa inyong pag-eskwela, bisag naa pa untay gamayng bakanting makabasa sa pulong sa Dios or maka-attend sa bulaton, inyo gyud gyapong piliong magpakabisi gyud mo. Timan ini moabot ng adlaw kana inyong gitagaag panahon gikabisihan, maabura pud na. Because ang Ginoo may magpabilin diri nato. Wala mo na ako gi-discourage nga inyong pabayaan inyong pag-eskwela. In fact, ingnon mo na ako, mas magpaningkamot gid mo, tabangan mo sa Ginoo. Pero dili pwede nga ang priority nato si Lord man number 2 or adto siya sa last. Siya kanunay may una. Unang ugna joy kay gayunan, takas gyud ka unya. Pahulay gyud ka diha sa Ginoo. Ayaw gyud kag salig sa imong kaugalingon, dili nimong kayahon. Sigurado gina mga igsoon. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa imong mga pulong nga among nadungog karon nga kagabion. Every time nga moabot ang kaluya ug ang kakapoy sa tawo diha sa pagpangalagad, usahay makatulog ang tawo ug hangtod moabot ang kamatayon. Kamatayon sa iyahang pagpakiglakaw kanimo, kamatayon sa gugmang ug kadasig sa pag-alagad kanimo. So we pray, Father God, nga kaming tanan,
mahimong higmata kanunay og sa panahon nga maluyag kapuyon kami, diha kami mopahulay nimo aron kami makaangkon og kusog. Salamat kayo o Dios nga ang mga pulong nga among nadungog karon dubli-dubli ni nga mga pagpasidaan. Ang yawa magsabod siya sa panahon nga naa ang pagkatulog. Sa panahon nga unaware, sa panahon nga o Dios, dili kami conscious. Wala kami nagbabinantayon. Sa panahon nga kumpiyansa, sa panahon nga mosalig sa lain, og dili diha nimo. This time, salamat sa pagpahinomdom nga magkinaon sa kanimo lang yun kami mosalig. I-bless ang matagusan namo ka mga panimalay. Og panalangini o Dios ang umaabot namo nga mga gimbuhaton. Lord, ang katawhan, kining tuiga, walay rason nga among sayangan, walay panahon nga among sayangan o walay rason nga magakatulog kami, magakaluya kami. Ang mga pag-ampo, magapadayon, ang excitement sa pagtuon, pagpaminaw sa imong pulong, magapadayon. Ang excitement sa kinabuhi, magpadayon, O Lord. Tungod kay ikaw ang Diyos, nagauban ka namo. Dili sama kang Barak nga magakatalaw kami, but sama kang Deborah, nga confident o excited sa kadaugan nga imo na daang gisulti diha sa imong mga pulong. Salamat kay Lord sa tanan nga niya karon. Salamat sa imong presensya nga maghari ka namo sa tibok namong pagkinabuhi. And thank you Lord nga imong grasya maabot dito sa mga dapit nga naigo sa dagko kayong katalagman. Ang mga naigo sa mga bulkan nga nangbuto, sa mga pagtayog, sa mga linog, ang dagko kayong mga nasunugan dito sa gawas sa nasod. Salamat Lord nga ma-realize nila nga dili sa mga butang kundi ang ilang kadato kung naa sila diha kanimo Ginoo. Salamat Lord, all things work together for good. Sa may mga magapanghitabo, kining tanan dunay maayong rason, dunay maayong katuyuan diha kanimo Dios. Lord, sa among panagtigom, salamat ikaw padayong magpanalangin sa mga katawhan nga sa layong dapit, sa among mga minahal, sa mga OFW, sa imong mga anak, sa mga kasimbahanan. Salamat kaayo nga walay pagduka, walay pagkatulog, but ang tanan na ay kalig-on, kapahulayan nga mao ikaw o Ginoo, o ikaw usab ang among tugyanan sa among pagsalig. Bisan sa among kakapoy, magpahulay kami diha nimo aron higmata kami og lig-on sa among pagpangalagad diha kanimo. Ikaw lamang among simbahon, pasidunggan og daygon sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon, Amen and Amen.